kintab ni primal, oh. Wala pang bakas ng ano. Gigi, dikit, compress dito. Lahi lang si Yolanda Nip. Dito. Dito na tayo sa spot, guys. Yan. Gibira. Burak. Jeep. Okay ra, pre? Dili na nimo ma-adjustan ano? Taas. Taas. Nahulog na po. Adjust muna tayo. Train. Diri ang speed. Mag-speed pawi. Ikaw, sabay ka nila. Sige. Speed. Speed. Go. Motor ha. Terus. Eto na. Let's go. Pre. Balik daw sa kuan. Gi. Sweeper. Gi. Tara. Gi. Ya. Wala masyadong siguro. Sobrang putik. Kira, pre? Ha? Tara. Ken? Ha? Tara. Opya. Tara.
Ayaw! Relax. Tira? Ma'am? Dara, Hinay ra mo yung pagkakuha niya. Ha, hinay ra? Hinay ra. naglusod ko pa ana. Okay, wala ka ka-break. Wala lang kay bikin. Kawat jud ka dito dupit. Sige lang. Wala ka na, kuan? Wala ra. Diri. Tara yuta. Sa bato. Awa di mo nang bi? Ma'am. Ito. Relax, sige lang. Bigay, wa ka na iguan ng bato. So yun guys, may isa tayong natumba. Pero okay lang. Balik uli. Di una. Oh, diha. Natumbas niyo ah. Natumbas si Sikto mo gutay kurbada dito gud. bantayan dito siya. Corner ba? Overshoot siya, overshoot. Okay raman, yuta raman ang iyang nakuanan. May initiation lagi to niya. Sa pag-initiation niya gusto mi I-relax lang ma'am, i-relax. Sus. Palit lang ani sunod ka. Dala lang yang ko. Wala kay mas dip. Dala lang yang ko. Ay sir. Sige, ka-practice. Kurugod. Pusod ron kay pareha para karong next month. Next month kadula ko. Ana eh. Kaya ka mo place ba? Jol. Mapil kag lumba, kaya ka mga 32. Third jud. Kaya, uy. Pero tolor mga po. Ana jud. Adaw? Family bless ikaw. Dili sakit? Kurugod. Pareha Jeffrey ba? Pakal ako family bless. Kay mamagi. Ilang ang kuan na. And doon natapos ang ating video sa ngayon guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel. Tan siya man ako daan ka. Wala mo ko nga. Natumba na ka. Ta. Sabot na kung tinay ko dito no. Samot na